Diyos. Tanan nga kahibalo maggikan sa Diyos. Tanan nga nahibaluan nila gikan sa Diyos. Tanan nga discernment gikan sa Diyos. Tanan nga nga salabutan nagikan sa Diyos. Tanan nga abilidad nagikan sa Diyos. Kani si Daniel o iyang tulo ka amigo, mga kugihan kaayo ni nga mga estudyante. Pero dili ang ilang pagkakugihan maoy nag-explain nga nung malampuson sila. Unsa man ang Diyos. Ang Diyos. God gave. Ang Diyos ang naghatag. Nakakita karon sa kultura mga igsoon nga obsessed kaayo sa ginatawag nga self-sufficiency. Na kaya nimo nga ikaw ra. Dahil mga tao nagkuhan self-made millionaire, self-made billionaire. Pero walay nahibawan ng Biblia sa mga self-made na tao. Walay bisan usa ka tao nga nahibawan ng Biblia nga self-made. Ano man, kay naaray mga tao nga gisustain pinaagi sa grasya sa Dios. Isa naghatag sa imong una-una. Diyos. Isa naghatag nimo talento. Isa naghatag nimo oportunidad. Isa naghatag nimo mayong lawas. Isa naghatag nimo sa mosunod nimo nga gininawa. Tanan nga maayo nga kasa gikan sa Dios. Ang mag-uuma magpugas, pero ang Dios ang magpatubo. Ang estudyante magpuon, pero ang Dios ang maghatag og sa labutan. Ang mabawali mag-andam, pero ang Diyos ang maghatag sa gahom. Ang mga tumutuo mag-alagad, pero ang Diyos ang maghatag sa bunga. Tanan magikan sa Diyos. Tanan magikan sa Diyos. Busa mga igsoon, wala untay luna ang karbo sa atong kasing-kasing. Ang pinaka-gifted na Kristohanon niini nga lawak. Lagi ako siya utang sa Diyos. And He is debtor to mercy. Debtor sa grace sa Diyos. Ang kaalam ni Daniel, dili na mao ang ultimate niya nga testimony kung anong dako siya, anong great siya. It is the testimony to God's generosity. Nanong great man si Daniel because of God. Tungod sa Diyos.